ang makapagsalita sa harapan ninyo ngayon. Hayaan ninyo kahit sandali ang kinin ko, ang segundo o minuto, upang ilarawan kung gaano kahalaga sa buhay ko o sa ating lahat ang edukasyon. Pero, bago po ang lahat, gusto ko po munang magpakilala sa inyo. Ako si Judeline Maylas, isa sa mga graduate sa Malapnit Primary School. Mangod ko sa 5 ka magsuon. Ang akong mga ginikanan mao si Papa Saitong ug Mama Jocelyn. Ang trabaho sa akong papa mao ang pagtanom ug mga maisayuda namo sa bukid. Ug uban pang mga tanom. Lagot mo nga pwede namong makaon o makonsumo sa panahon mumuod-an mi sa mugas. Ug ang akong mama motabang usab sa akong papa sa mga trabahoon sa bukid. Bisan pa sa among kawad-on, malipayon gihapon ang among pamilya. Bisan sa mga panahon nga muwad-an mi sa bugas ug maghilak sa kadaghan sa problema. Bulanghoy, saging, kamuti ang among usay. Ang among usay. Apan sa pinabring nga pamaagi, uy nga po ng among pangalan. Ang nagpulang ang mga friend. Ang ka na mga ang kalisod na among pagpuyo. Ang pagpangita sa adlaw-adlaw ang kusumo. Ang nahimong rason kung nga na ako nagpadayon sa pagtuon. Kadililalim nga budako ko nga walay kahibalo. Para sa ako ang edukasyon usa sa pinaka-importante nga aspeto sa kinabuhi sa tao. Kini mao ang gasa nga makahatag kanato og dakong kahigayonan para sa kaayuhan sa atong kaugmaon. Bahin man kini sa akademikong katapos, teknikang abilidad, umura nga kaisog. Ang edukasyon sa matag higayon, makahatag kanato kaptangan niya dili matigdan. Ang edukasyon mo ang pundasyon sa atong kaugmaon. Ang Malapnit Primary School naghatag ko na magdakong pabor aron kami makalagpos unang ang sa edukasyon. Dili mi nakita mo nakipagbugnaw sa kahibalon nga dapat namong matun-an para madaog mi sa amang kamangmangan ug gakson ang kahibalon nga amang mahiaguman. Dili nato ikadinay nga ang pagswela dili sayon ang atong kahimtang sa pagpuyo. Mga kakulangan gamit pang eskwela ug uban pang mga problema nga mao'y magaluya sa atong pagkat-on. Unsa man kalisod nato mga estudyante, ang pagskwela mausab na ang kalisod nga anagian sa atong mga magtutudlo. Sa pagtudlo kanato, bisan pa man sa atong lugar nga layo sa kabihasnan. Sa among mga magtutudlo, ma'am ug sir, dako kayong salamat sa inyong dakong mga kanamo. Bisan pa man sa among kawad-on, kakulangan, kahimtang sa among pagpuyo. Minghatag mo sa inyong dakong konsiderasyon aron kami makakat-on. Gitudluan mi ninyo sa pagbasa, pagsulat, pag-ihap, pagbuhat og maayo ug ilabi na sa tanan ang mahimong responsableng bata sa among komunidad. Uban pang mga pagtulunan ang among nakat-unan. Kini nga pagtulunan ang among dalahon sa sunod nga ang sa edukasyon. Ang among adtuan.